Mga yam-yam kini sa ato mga Facebook friends. Remember, dili tanang friends nato sa Facebook Tawo. Adunay halas, adunay plastic, adunay reporter, adunay CCTV, adunay po tayo mga friends nga STS. Suwito tanang istorya. Ang atong tubag, bagon ko ng ulo mo. Naagyod tayo mga Facebook friends nga adunay sakit nga STS. Suwito tanang istorya. Kung makapost, murag nakagraduate og doctorate, hanay kay mo gama og chika. Ang ilang subject og verb, dili gyud magkarambola, pero imong tinud-on, dry, dili ka lang hutay, mga minatay, mura ba jug dili free data ang gigamit sa mga giatay, ang atong tubag. Bagon ko ng ulo mo. Naapod ay mga Facebook friends nga halas, halas o kinaiya, halas o batasan, mauna sila ang kusog kay mo react sa imong post. Kay mao di ay, mang stalk, sinaw kaayog mga simod, pero mupaak patalikod. Lami jud kay itulod, lami itukmod ang atong tubag. Bagon ko ng ulo mo. Naapod tay mga Facebook friends nga plastic, pirti kaayong mo dalang istorya, makabuhi og patay ang ilang pagkaartista. Dili pag na sila madutan o gaba, miskan pa nagdagkutan ni mong kandila, sobra gyud kabaga. Dili lang ta magsaba, maghulat na lang ta, ug mubula ang ilah nga baba, ang atong tubag. Bagon ko ng ulo mo. Naapot ay mga Facebook friends nga CCTV. Nakikailani? Lupig pa yung mga tanod nila, miskagamay butang, ilang mabantayan, ilang pangigihan, ilang kasuyaan. Mga minatay jud ni sila nga klase sa mga tawo. Sayo pa lang sa buntag, nagtapok-tapok na sa tindahan or sa gate sa silingan, nagtuplok-tuplok sa ilang mga cellphone nga inutang. Sayo kay sa buntag, nagpusa na, miskag wala pa nilungag sa ilaha. But don't you worry, dali ra nimo silang mailhan kay mga maot ni sila, mga pandak, dagkog bagtak ug walay hawak ang atong tubag. Bagon ko ng ulo mo. Naapot ay mga Facebook friends nga reporter. Sila ang mga tawo nga bitter. Tiglabang og istorya og tigmugna-mugna ni sila. Kusog kaayong mo adlib, kusog kaayong mudugang-dugang sa ilang mga chika. Mailhan ra ni sila. Kay kung adunay tabi-tabi, interesado kaayo ang mga kanahan. Buot gyud nila nga mahibal-an ang tanan. Kalagmitan ani nila, mga latay pa og itsura, lagpad og buna, budlat og mata, ug ang mga ngabil, pirting bagaa ang atong tubag. Bagon ko ng ulo mo. Hoy, Facebook friends! Hinay-hinay lang pud intawon, kay makabuang rabagyod ang sobra kahilabtanon. Og turkan pagyud kag sakit nga walay kaayuhan. Good luck na lang sa imong future, kay kana imong panghilabot, ikaw rapod ang sumbalikan. Magmahay gyud ka nga walay hinungdan. Timan mauni ang mga sintomas nga imong mabatyagan. Maglain ang imong ginhawa, muhuot ang imong dughan, mukatol ang imong tulunlan og hilantan kag 95 degrees Celsius. Aw, kuyawan ang atong tubag. Bagon ko ng ulo mo.